unsa man na. Nakapangita na kag trabaho. Wa palagi pa, oy. Wa man ko madawat sa ako mga gipang-applyan. Bisag asa na lang ko nang apply. Bahala na lang unta to, bisag unsang trabaho Basta makatrabaho lang gid ko ba? Kay mabdos baya ko. May pahawa man lang akong amiga sa iyang amo kay mular ka sa laing nasod. So ay kunog apply dito. Sakto kayo kay nangita jud mi tuod sa akong asawa katabang. Sir, ako lang, be. Nagkinahanglan kay kong trabaho, sir, para sa akong pagpanganak pohon. Sige. Okay ra nimo nga dili minimum ang sweldo? Ha? Dili, di ay? Oo, dili. Pero naa kay mga benefits. Hatagi mi sa imong SSS number, PhilHealth, ug pag-ibig para mahulgan na mo ining sweldo nimo. Okay ra, sir. Way problema. Gamit sad kay na nako ilabin ang PhilHealth. Gamit kaayo sa akong pagpanganak. Ay, medyo lisod na gid kayo ilingkod ning dako-dako na atong tiyan, oy. Day, Belen. Ay, Day, anhi din mo bakasyon ang akong mga pag-umangkon. Ikaw na'y bahalag at Manila, ha? Ha? Pero, dili man na-appeal sa akong trabaho, ma'am. Oh, nagkinahanglan magkakaog trabaho. Kung gusto kang mupadayon ng trabaho din, ayaw pagreklamo. Ma'am. Ay, okay na ni. Loto na. Di ka po'y nagit ko ni mo, ay! Oh, Maglabaw na ko! Mong magbuwag na ta! hala. Mabuwag sila si Sir ug ma'am? Belen, na ako'y hangyo ni mo. Oh, unsa man na, ma'am? Ang tigsweldo manggod ni mo ang ako mang bana. Unya, nagbuwag naman mi. Mahimo pag dili lang sa kumuhatag ni mo og sweldo ron. Ako lang timpon kung makatrabaho na ko. Ma'am, kung mauman na, muundang na lang tingali ko sa akong pagtrabaho. Nagkinahanglan man sad gud kay ko kwarta. Pasensya kaayo, mama. Itanaw na ko ang imong contribution sa PhilHealth pa. Oh, anya pa? Wa may gihug sud sa pila ka buwan. Oh. Katapusan nga hug nimo kay adto pa mang miagi nimong trabaho. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. So di ay sa pila ka buwan akong pagtrabaho, wa di ay sudli sa akong amo ang akong PhilHealth. O gisawayan ako og check ang uban, sama sa SSS o pag-ibig. Pero wa sad gihapon. Maong giadto nako sa branch gyud sa PhilHealth aron pagsiguro. Unya, Yes, ma'am. Marto ang katapusan nimong huog sa PhilHealth. Last year pa yun. kinuo ko. Kung may mo, istoryahe ang imong employer, ma'am, bay na ini. Di may yung gibuhat, eh. Kaya bisan usa, wala hulgi ang imong PhilHealth. Oh, sige sir, akong adtuon. Ha? Usa ko nakipanulti ni mo? Ma'am, ayaw na lang kung pagbuang-buang pa. Kay ba ako nga kay ba ka ini? Abi ba lang kung na-benefit sa akong pagtrabaho ninyo? Mao nang ni okay na lang ko nga dili minimum ang inyong isweldo diri nako. Uy, kisa man nag-ingon ni mo nga nakay benefits? Imong bana. Ay na, wa ko'y kalibutan, ana, oy, kung unsa may sabot ninyo sa kumbana, oy. Ay kong kumprontaha, anak. Unsa? Unya unsa man ako pagkumpronta niya? Asa man di ay siya? Abot lang. Ug tuod di ay. Pabutang imong last sweldo. Moadto na ko sa inyo. Ihatod na nako. Sige, ma'am. Pila na kasi mana pero wa pa man lagi gihapon mo ani.
Ambot lang lagi pa, uy. Doon lang ka nako sa ilan, no? Mas maayo pa. E basin og wato'y plano nga mohatag sa imong sweldo. Mayo! Mayo! Mingaw man. Ma'am! Mayo! Day! Wa naman nagpuyo niya. Ipahawa naman. Unsa? Makagulang gyud kaayong huna-hunaon nga ang tanan akong kahago napunta sa wa. Ug wa ko kahibaw kung asa ko mudangop aning akong problema. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kinahanglan ba gyud ay nga ang bana sa akong amo mo ay akong pangutanon bahin sa among gikasabutan? Dili na ba di ay nako pwedeng ma-question ay ang asawa kay buwag na sila? Ikaduhang pangutana. Naami sabot nga na ako'y mga benefits pagsud nako sa trabaho. Og nihangi yung iyang bana nga below minimum ang akong sweldo. Pero pag check nako, wala nila hulgi ang PhilHealth nako og uban pa mga benefits. Pwede ba nako silang ireklamo, ana? Ikatulong pangutana. Ang akong katapusang sweldo, wa mahatag sa akong amo. Gipapaabot ko niya og pila ka semana, pero di ay gidaganan ra ko. Unsay angin akong buhaton para magkaatubangay mis barangay. Ikaw pa to katapusang pangutana. Wa ko'y kontrata nga gipirmahan sa akong gitrabahuan. Kumpiyansa ra pod kaayo ko kay lagi isip katabang raman pod ang akong gisudlan. Naaba ko'y dag-anan ani. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Belen. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog, og ang boses sa tingog, og sa kahanginan, ang akong tingog, ang tingog ni Attorney Elaine Bathan, ang inyong mapaminaw, karong adlaw. Kay ako usa ka abogada, ang atong mga tukion, ato ang sulbaron, pagasturyahan, mga suliran, no? Kabahin sa punto legal. Of course, mga personal nga mga pangutanag, mga problema, mahimo ra gyud gapon na ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta atong mga sukintig paminaw? Of course, no, sama sa kong gingon ninyo kaganina kay ako usa ka abogada. Ang atong mga pagahisgutan and willing and able to answer all your problems o di bitaw help you with all your problems, no? Ang ako arang yun ani makahatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana, dili lang kabahin sa mga legal nga mga question kundi sa inyong mga personal siguro ug mga emotional nga mga pangutana ug mga problema aron magiyahan mo, malamdagan mo ug matabangan mo nga unsaon pag-atubang og sagubang ning atong mga problema. Di man gud nato pwede likayan, di man ta maingon nga tagad sa ayaw sa aron ha, next week sa ka, sunod na lang sa murag post o pwede pa lang, no? Og naay push button aning mga problema ako giunang mo pindot guys, pero apil man gyud nis ato ang kinabuhi, and this is part of our appreciation sa unsa ang naata, kinsay mga naa nato ug makarealize pud ta ug unsay mga di nato kinahanglan sa atong kinabuhi, no? Manikasikas lang gyud ta. Thank you kaayo by the way sa mga nag-like ug nag-follow nato sa Elaine Tantengco Bathan, sa mga nag-like ug nag-follow sad sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page diin. Guys, adto lang gyud ninyo please ipada ang inyong mga suwat ha. Ayaw lang gyud in town ipada sa amo ang personal nga Facebook account kay hala, di man gud mi pwede nga makatubag anang inyong mga pangutana, no? So, maglisod yun mi ani, no? So, anyway, greetings namo kang sa ato ang mga letter senders, ang mga mag-like ug mag-greet nato. Sorry gyud kaayo, no, nga dili gyud ko pwede pa
tubag aning inyong mga pangutana og namoy mga ikonsulta. Of course, you need a private lawyer gyud ana, no? Kabahin aning mga annulment nga mga pangutana, siyang lihwi, dili pa ta pwede ani kaning mga kang balmorya anya, mag-arrange lang niya tano og kaning mga na di man jud ko maka tubag ani kinsa ni. Pero kang Miriam Chikay, hello nimo. Kang Bell, kaning mga naay mga pangutana, Gren Edgar, please lagpadala sa imuhang suwat. Valerie Limbadan Kaburatan, kang Araula Cadenas, kang Maria Puencitia Don Doyano, ug kang Maria Gemma Ewayan Eting, no? Pwede gid mo sulat, no, adto sa kini ang akong suliran official writers page. Kang Del Viel Consarba, maayong adlaw, paliw ko greet sa akong mama nga si Chrislyn Consarba nga taga-adlaw gyud paminaw or gapaminaw. Kay malipay gyud kuno si Mama Chrislyn, kay dungog og sipa kayo ta. More power to you. So ug sa tanang mga taga-Panabo, Davao del Norte. Hello Ma'am Chrislyn Consarba ug si mong anak nga si Dan Viel. Letter sender nato karong adlaw kay si Belen. Si Belen, 35 years old, di niya isulti ang iyahang address. Iyaning problema kabahin atong sa iyahang gitrabahoan, no, nga atong nakuan nga murang wa natuman ang sabot, no, nga wa di ay siya hatagig PhilHealth, way SSS, way pag-ibig, ni mo may aniyang sabot. So unang pangutana, kinahanglan bagyo di ay nga ang bana sa akong amo maoy iyahang pangutanon bahin sa ilahang sabot. Dili ba di ay niya pwedeng ma-question ang iyang asawa, ana, kay buwag na sila. Ang atong pangutana ra gyud ani, no, kinsa man gyud ang imong direct nga employer? Kinsa gyud ang imong amo, ang asawa or ang bana? Kay kung kinsa gyud employer nimo, based sa record ug sa kontrata mo gyud nay manubag, no, sa imong mga pangutana. Lisod bitaw tinuod kaning wa gyud tay sipyat gyud untaan nino og klaro atong kasabutan usa tamang empleyo or usa ta musud dapat naatay gitawag nga employment contract. Kay diha man na nakasuwat og nakasaysay kung unsay kasabutan ninyo, pilay sweldo, pila ka adlaw mo trabaho, pila ka oras, pilay day off, pilay overtime, basin pa dahil mas dako pas minimum nga tagana sa balaod, no, or unsay mga lain nga benefits na abay bonus niya. Of course, ang PhilHealth 13 months given manggod na, maski pagway kontrata basta pagkangan nga empleyado mauna. Pero ako amang good ug naamang good ta employment contract, mas klaro og hugot ang imuhang basihan nga ug naay kalapasan ang kumpanya or ang employer, mas naatay basihan nga manukit or maningil kay wa sila mutuman niya. Naatay pakita ba nga empleyado gyud ko, no? Aside of course atong ID, payslip, payroll, no, mas malig-on ang inyuhang mga dokumento ug ebidensya. Ikaduhang pangutana, naami sabot nga naa kuno siya mga benefits sa pagsud sa trabaho og nihangyo. Ang bana nga below minimum ang iyang sweldo, pero pag-check niya wala day nila hulgi ang PhilHealth niya og uban pa mga benefits. Pwede ba day na? Pwede ba kuno nila silang ireklamo, ana? Of course, no, mandated man yun. Honestly, depende gina kay kana ganing less than 10 employees, ningon magud pud ang balad bugat sa diag yung minimum, no. Sa tinud anay lang, pero obligasyon man pud ni gyud sa kumpanya. Pero og less than 10 manggod dili ta kinahanglan mag-comply sa minimum wage. Pero kung out of the generosity mo na inyong ikasabutan, ihatagan ka og mga benepisyo, of course kinahanglan jud kang manukot og maningil og mangutana, ana. Pwede gyud ka mo adto, pwede gyud pud nimo sila ireklamo, no.
Dili lang gid siguro reklamo mo, request lang ka nga magka-dialogue mo. Kay ug napa kay intention nga mupadayon og trabaho, lisod kaayo nga kana ganing nangiha ka unya mupadayon pa kag trabaho nila lisod pod. So pwede siguro nga mo request lang tag dialogue dili sa complaint ngadto sa dole, no? Ikatulong pangutana, ang akong katapusang sweldo wala mahatag sa akong amo nako. Gipapaabot ko niya og pila ka semana pero di ay gidagana nako unsay angay na kong buhaton para makapag-atubang ni sa barangay. Well, mo reklamo kag barangay ipasumon gyud na nimo pero mahimo sa dugmoadto kag Department of Labor and Employment para mapatawag ng imuhang amo. Ikaupat og katapusang pangutana, wala ko'y kontrata mo lagi ni oy nga gipirmahan sa akong gitrabahuan. Kumpiyansa ra pod kaayo ko kay lagi isip katabang raman pod ang akong gisudlan. Naa ba ko'y laban ani? Natay kasambahay law. Nag-regulate pod sa Department of Labor and Employment ang pagpangimpliyo ug ang kondisyon sa pagpangimpliyo sa usa ka katabang. Of course, no? Dili man ta ka kay kuwing kag helper ha, dili gyud na minimum wage ang katabang guys, kasambahay law may tawag ana. Pero ang akong pagsabot man gud, murag di man ni siya katabang, murag naa man ni siya murag trabahoan or negosyo. So klaruha kuno bi kay malibog ko og unsa gyoy tinuod nga sitwasyon or terms ug sa imuhang condition sa imong pagpangempleyo. But regardless whether kasambahay or regular or kanang employee gud sa usa ka kumpanya, pwede tam reklamo og dole. Mahimo sad okay ra gud pod no nga ipatawag sa barangay kay para dinha lang sa nga level no magkasurya mo total ang imong gusto, ang imo ra man katapusan pod nga sweldo makuha unta og dili gani kana lahi na nga storya. No, pwede na gyud na nato silang ireklamo og kihaan. Ako pa pod nila para di pod sila mahago, mahasol, muhatag na lang pod unta sila sa imong sweldo nga gitrabahoan man na nimo. Wa man na nimo gitiway or gi-thank you unta. No, nasa giubang mga tawo mamintaha, guys. Kaning mga kasambahay ba, kaning mga katabang. Ato gyud unta na silang itratar nga kauban apil sa atong pamilya. Hibaw mo, amo ang katabang no buyag-buyag lang yun. Dugay na kay ninamo sila. Unya, wa gyud na namo silang gitratar nga lahi, no? Unsay among kaon na pud na dungan na ganimig pangaon usahay kay usay malate ko kanang abot gabi na managkaon ako mga igsuon ni usay timing nga wa pa sila kakapanihapon. Mudungan ko nila, magpadungan ko nila kay kanang dako kay na sila tabang sa ato ang household guys kay liman ka lang igo na lang kamo mata nya mulingkod sa lamisa kay sila gaandam para nimo. Ako pastilan kadako gyud na kong kanang pagka-grateful ani nila tungod kay dako sa kay sila tabang nako gyud. So let's treat our helpers, house helpers well and properly, ha? They also deserve respect kay they provide sila gyud provide og comfort nato kay guan suwaye kapoy ko kanaanad halapan limpyo panlaba pamubog tanom oy pamlancha panghugas plato di lalim. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheena, 23 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among gipalitan og pagkaon nga mao'y hinungdan nga nahilo ming duha sa akong igagaw. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Gaw, padong na mapista din sa ato. Na ako na daghang baligya dito sa lungsod. Mao ba gaw? Nya saman. Manglato dito. Sige. Wow! Nindutan ako din Naday food park. Gaw, barato ra kay ilang sisig, oh. Tag 49 pira, oh. Ngaunta na. Tana.
In fairness ha, lami ilang sisig ha. Nya barato ra baya kayo. Gaw, Oh. Gaw. Nansa ka? sakit akong tiyan. Unsa? Oh. Gaw. Dali, dali. Dagan sa ospital. Na food poison man ka, ma'am. Wala kinuo ko. Pwede na ako makagawas dayon, Dok. Tagnawa eh. Init man kaya kung pamati sa kong lawa. Ay, sino na unsa man ka, ha? Uy! Sakit akong tiyan. Tara, tara. Nag-uli ka sa ospital, tara! Ay, pariham demo ni Joy, nak, nga na food poison. Opa, ang kinahanglan nga amo gyud ni ireklamo sa among gikanan. Wa mi tulubagon ana, ma'am. Kay wa mo ebidensya nga ang among baligya nga pagkaon mao'y nakahilo ninyo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Adtong hikayo na, ang staff ra sa tindahan mo'y among gikaistorya. Ug bisag unsaon na pugos nga tagiyang gusto namong makaistorya, dili gid nila tawgan. Mong nangita ko paagi para ang tag-iya na mismo mao'y mo reach out namo. Unya, Gaw, imo di ang gipost sa Facebook ang bahin sa nahitabo nato. ukaw. Ug ako gyung gipost ang picture sa tindahan. Siya rog dili gyapon mo reach out natong tag-iyas tindahan. Oh, tanaw na to, mo chat baka ni mo, Gaw. Nag-chat ng tag-iya eh. Basahon ako, be. Magkita ta, aron magka-istorya ta, bahin sa isyu sa akong tindahan. Unsa man gyud ay tuyo ninyo? Ma'am, na food poison mi sa imong baligya nga sisig. Kaming duha sa kong ig-agaw. Imbis nga makasave mi kay barato ra, pero nakabayad man hinon mi dako sa ospital. Gusto ko nga refundan minimo sa among nabayad sa ospital. Og ipacheck ang inyong tindahan, ma'am, nganong na food poison mi. Ha, dili mi mo refund ninyo. Unsa pala'y nakaon ninyo before mo ni kaon sa among sisig? Kami pa mo'y nadaot, anak. Oh, sige. Kung dili ka. Sige, mangayo ko og tabang sa barangay. Pasensya na, ma'am, ha? Pero di may manghilabot ana nila, ma'am. Kay nag-ambang na sila sud sa pila ka adlaw karon nga nagpadung ang pista sa lungsod. Unsa? Gaw, nakabasa ka sa comment sa tag-iya sa tindahan sa imong post about nila? Ha? Unsa man gaw? Kung dili ko nun nimo undangon ang pagpanaot nila, o dili nimo i-delete ang imong post, ikiha ko no kanila og cyber libel. Unsa? Gahi gyud kayo ang tag-iya sa tindahan, pero wa ko mo-surrender. Wa sad na ko i-delete ang post. Ang ako mga pangutana mauning musunod. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kana poison mi sa baligya nilang pagkaon? Ikaduhang pangutana, nangayo ko og tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay nagdong ang kapistahan? Ikatulong pangutana, gipost na ako sila sa Facebook ug puro tinuod ang akong mga gipanulti dito. Makihabaday ko og cyber libel? Ikaapat og katapusan, kung dili makatabang ang taga-barangay,
Asa na sila pwedeng ireklamo? Kay kuya mungod kaayo nga napaylaing mabiktima nila. Palihog, tabangyog tampagi ko. Kini ang akong suliran, Sheena. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka abogada, ako'y muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana kabahin sa mga kaalam sa balaod og dili tin-aw ang inyong kaalam ay atong sulayan og kanang paklaro gamay no. Importante baya gyud ning kabaw pud ta sa atong katungod ug nakasabot pud ta unsa puy gisaysay ug gisaad pud sa balaod no. Ako ganahan kay ko mag-lecture kay maestra man ta sa University of San Jose Recoletos. By the way, salamat kaayo sa Cebu City Council sa ilahang gipasa nga resolution no commending the University of San Jose Recoletos School of Law tungod kay ang performance sa USJR School of Law ni adtong 2025 bar examination maayo kaayo. We belong to the top 10, no, to the top law schools nga nagpadala og more than 50 and less than 100 nga first taker sa bar examination. Dako gid kay namong garbo nga naa mi 6th placer, no, in the person of Attorney Joey Loyloy no, nga taga Minglanilla, na ano ron nagpuyos Minglanilla, pero taga Braan Bantayan yun ni ang iyahang kagikan, no? So, and congratulations to all the bar passers. Dili lang sa USJR, but sa tanan. Kay hapit na ra ba ang ilahang oath taking. Sa mga wala pa gigiyahan og naswertihan sa bar examination, ayaw mo o give up. I always say nga delayed success man ni guys, no? Kay dili sa tanan higayon, kasama ra gyud ni problema, suliran, challenges, dili sa tanan higayon ato, dili sa tanan higayon makabot nato in one instance and in one try ang atong pangandoy sa kinabuhi. Unsay importante, nakatunta og diin ta nasayop, no, sa atong pagpanimpad og sa ato ang pagpaningkamot padung sa ato ang pangandoy og damgo og atong gitiman-an kay di na nato usbon niya. We try to make ourselves better og the most important of all, bangon, mamapha, bahalag na samdan, padayon. Dili mo give up, dili mo undang. Dili na failure ang ako ang tawag ana. It's just temporary delay of your success. Kadaghanan akong kaila guys nga nipasar after several takes. Unsa lagi pinaka-common ana nilang tanan? Wa mo undang, wa ma-discourage. Sama po sa to ang kinabuhi, no? Letter sender nato karong adlaw guys, atong tawgon sa pangalan nga si Sheena, 23 years old, gipadani sa kini ang akong suliran official writers page nato, no? Dili lang nato isulti ang address, pero guys, no, ang amua lang yung hangyo is that kumplituhan lang gid ang detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana. Let us know taga-asa mo para makibaw mi ug asa na naabot ang akong tingog sa kahanginan. May pa akong tingog naabot og lain-laing dapit. Sige lang pohon, magkita-kita lang yata, pero samtang wa pa ta magkita-kita, palihog og like og follow nako sa Elaine Tantengco Bathan and The Law and Me by Attorney Elaine Bathan on Facebook, no? Nikaon man guni sila ga restaurant niya, sila sa iyahang igagaw unya murag naglain man ang iyahang naglain ang ilang paminaw murag kana gini atong gitawag guys nga food poison unya wa gyud nila masturya ang tag-iya sa restaurant unya ang katurag yung staff dito sa restaurant unya unsa to ilang gikaon, huy kalami unta sisig, pero usahay man gud number 1 mantikao, number 2 basindaan, o number 3 basin wa na tarong pod, og kaluto, no, ang kaning pagkaon, no. Problema lang kay gipost man gud niya, no, ang iyahang reklamo kay wa lagi sila tagda.
usahay gyud ko niya gihulga na hinuog cyber libel. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kay napoison mi sa baligya nilang pagkaon? The answer is yes, especially kung identifiable na gyud kaayo Sheena og masuta og naklaro sa finding sa doktor nga ang nakaingon sa imuhang pagkasakit pagkada sa ospital tungod sa food poisoning kay ang ilahang mga pagkaon sa ilang restaurant. Because under the Department of Health, kanang atuang mga sanitary ug health compliance, labaw na kung nag-atuang negosyo pagkaon, we are mandated to make sure nga ang atuang giserve safe, fresh, ug free from any harmful nga ingredients. So, obligado gyud sila nga mo refund nimo sa gasto sa ospital kung na-identify gyud clearly no by medical findings what was the cause for the food poisoning. Liability na nila gyud. Ikaduhang pangutana, nangayo ko og tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilahang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay kay padung na ang kapistahan, kanang dili gid unta para need na nila gid i-check, no? Kung nag-abang og pwesto but doing business, kinahanglan biya gihapon tag business permit, no? Nga magnegosyo ta. So pwede siguro pod nato itap ang City Health sa munisipyo or sa syudad kung taga-asa ka kay para ma-check ang ilahang pagkaon, makuhaan ba ron ang area o limpyo ba ang pagkapreparar or ang area limpyo ba ang area mismo sa pag-prepare sa food, sanitary ba? Kinahanglan ni sanitary permit, ha? Labaw na ng mga ingon ana, no? Ang source sa mga ingredients, reputable ba? Presko ba? Tingalig dubok na ni, donut na ni, or double dead ang baboy, unsa ba? No? So, need na i-check. No? Ikatulong pangutana, gipost na ko sila sa Facebook o puro tinuod akong mga gipanulti didto. Makihaba di ay kuana og cyber libel. Okay. Wa ko kakita what you actually posted unya. Of course, naman gyud nimo depensa man gyud na sila no nga dili tinuod or naa sila rason and everything. But discuss lang sa nato ang unsa ning cyber libel. Ang kaning cyber libel kaso ra gyud ni sa libel. Ang libel di ba ningon ta nga gidaot nato, gipakauwawa nato, gipatang-butangan natog sala, sayop ang mga tao, or even if tinuod nadaot nato ang ilahang dungog, diin makaingon sila nga nadaot sila no sa ilahang pangan or as a person no kanang pag-post na to now or pag-print kay ang kaning cyber libel sa una print yun ni unya kay nag-internet naman na usab mang teknolohiya unya mas dali man god mukatap ug mukatag ang unsa ni mukatag ang balita ba tungod sa lisod pugngan ang kung social media na or internet ang gamiton mo na nga gi-amend ang balaod no gitananay gitawag nga cyber libel ko ang ato ang pagpanaot gigamitan nato or atong gigamit kay use of internet or social media cyber libel. So same elements no sa pagprobar pero 1 degree higher ang penalty kung cyber libel. Now, in your case, di ko kaklarog tubag. Ako bitong gitanaw, no, sa file diri. Kung naaba ang katungkopya sa imong gipost para makibaw ko libel bagyod or libelous bagyod or dili. Pero kung mahogyod siya nga, you know, pagpanaot or nadaot ang ilangan o reputasyon na pakauwawan sad sila, makaingon jud ko nga basi naa sa basihan for cyber libel even if tinuod ang imuhang gisulti o kung na-identify sad yun nga ilangan sila
no ilahang tindahan or sila gyud na picture and everything or unsa pa depende on the circumstances. So di ko katubag og tarong, but I hope masab makuha nimo from my explanation on what is libel and what is cyber libel. Ako amang good ani is that ug dili manggod kay kaniba common kaayo ni dili ra gyud si Sheena ang nagbuhat ani. Daghan kay sa ato ang mga sukintig paminaw ang guilty baya ani nga pananglitan ba magkanahan ta makigdialog, makigstorya, di ta storyahon, napakyas ta, naglungot-lungot ta, arigyod sa Facebook na to pahimungtan. Arigyod ta mo pahungaw niya, maingon mo ako maning page, may tagi-private, may tagway nakabasa. Nakabasa mang ubang tao. Noon niya, di man na ang sakto nga remedy para sa paglapas sa imuhang katungod, no? Naamantay balaod, naatay proseso, naatay korte, naatay barangay, diin adto unta didto ang sakto nga forum sa pagpasaka nato sa ato ang kaso, pagpanukot ug pagpaningil. Dili pwede nga atong dungagan og laing sayop ang sayop na nila nga gibuhat. Okay? So, muna ako ang i-discourage nga ayaw ninyo gamita ang Facebook para magpahungaw sa inyong gibati, especially kung muhingan na mo og tao, mapakauwaw na mo nila. Ikaupat, og katapusang pangutana, dili makatabang. Kung dili makatabang ang taga-barangay, asa sila pwede ireklamo? Kay kuyaw mangyud kaayo nga naapay lang mga biktima nila. And I agree, no? Pagkaon kanya pagahisgutan, delikado kaayo na. Kay basin dili ra food poisoning, kanang mga worms, no? Nga kanang mga parasite nga musud sa atong ang lawas, mas masakit na niya hinuon ta tungod sa ilahang hugaw o dili maayo nga pagpreparar o pag-andam sa mga pagkaon. Pagkaon baya ni guys. So pwede gina nato ireklamo kung dili sa barangay, sa munisipyo, sa DOH, sa city or municipal health nato para ma-check sila unya pwede gud na sila ingnon, no, nga dili na mo pwede mo operate, no, or i-close or isarado ang ilahang business. Ang importante mareklamo gyud unta ninimo dayon, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa ngahan nga Lito. Hingkod ang Pangidaron, Minyo, taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa nga tawgon ta lang sa pangalan nga Jean. Kabahin kini sa iyang ngipon o sa iyang hubag. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Lep, banod man akong ipon. Ha? Karon pa ko kadungog nga magbanhod ng ngipon. Sakit siguro? Nagsakit ang imong ngipon? Dili, uy, way sakit. Nagbanhod lang. May daot masabgod ni, uy. Aw, wala man kay sakit. Pero lang sa kanisa. Basig may nakaon ka lang nagahi ba o baka bugnaw. Nakalitan lang na. Wa man po. Kadaragong nikaon tas panihapon. Na, antay-bantay lang na. Kaya ba silang sunod ng banhod, magsakit na na. Bako taon, uy. Isaon na lang unya anak sa pagtrabaho. Jen! Diyan ako. Pangaw na ta na. Gutom na da. Nakoy da nga sudaan. Let. Oh, naon sa ka? Ano, nagunit pang ka sa aping ni mo? Nihubag mangguni akong aping, uy. Ano ba na? Pasinsa ako siguro ng ngipon, uy. Uy, ipaibutan na, uy. Madlo ko magpaibot ang ngipon, uy. Uy, basig delikado na na, kaya may hubag maginang nga naong ni mo. Basig mo hiyas pa ning bangga, uy. Di lang ko paibot, kay mahadlo ko.
O bahala ka, basta ako. Nablakan ako, ana. Lito, naunsa man ang aping ni Jean, mihubag man. Sa iya man ko ng ngipon, ma. Nya, wa ninyo ipaibot ng dautan niya ang ipon. Mahadlok man ko siya. Mao pa? Uy, ayaw mo kumpiyansaan ng ipon. Delikado baya na. Ilabi kay nihubag ng aping sa asawa nimo. Basin ko nagmuhiyos ako na, ma. Onya, nihiyos. Murag pila naman na kasimana kung nakitang Jean nga hubag ng iyang aping. Murag, hapit naman siguro ubuan, ma. O tiaw mo na. Uy, ipa-check up na ninyo sa doktor. Oy, Lito. Oh, ako inon si Jean, anak, ma. Masugot na lang kung magpa-check up nito kay may lain na sab kong hubag sa may abaga. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Misugot na ang akong asawa nga magpa-check up sa doktor kay napunan man ang iyang hubag. Mihubag man ang iyang aping. Ug human sa kabuan, may hubag na sab sa iyang abaga. Ugo niya, Unya, unsa man kunon ha? ingon ang doktor ma sa ngipon ko nun niya. Unsa? Hasta ng hubag nga naa sa iyang abaga dapit? O kuno ma. Unya, unsa may tambag sa doktor? Maayo kay wa mo ingon nga operahan o pabuton ng iyang hubag. Wa raman ma. May tambal man nga grisita. Antibiotic man kuno na para hiyos sa hubag. Maayo unta kung mo patuo sa tambal. Kay ako may nakuyawan ang mga hubag ni Jane. Late. Hapit na mahurot ang antibiotic akong gitumar. O man gihapon mahiyos ang akong mga hubag. Sa man kandiyan ng mga hubagaw eh. Nga di man mo patuo sa tambal nga girisitas, doktor. Basig dili ni tungod sa kong ipon sa. Unsa? Ayaw gani ko pakulba idea, Jin. Tanaw eh. Patsikap taglayang doktor. Basin kun doon na kay TV. Ha? TB, Dok? Ha? Anong matibi man, dok? Usa ni sa mga sintomas nga may TB. Og aron atong maklaro, mag-x-ray ta. Sige, dok. Oh, mauna ni ang resulta sa x-ray, dok. Ah. Negative man. Ay, salamat in taon, dok. May resita ko nga tambal ha. Kung dili pa gani mo hiyos, balik mo. Kay balik ko na og tan-aw ang iyang hubag. Oh, sige, dok. Salamat. Ano na? Nagkaluto na ko. Magsuka na ko aron nga magkakaon na si Jean. Oh. Jean? Jean! Masya na tabo! Lita, ulit. Nibutong akong hubag. Mibutog yun ang duha kahubag sa kong asawa sa iyang aping o sa may abaga. May ngindang gawas nga tubig nga may sagol gamay nga nana. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May daot lang sa ngipon ang akong asawa. Unya, mihubag naman di ay ang ubos sa iyang aping ug sa abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang sa ngipon? Nga naman. Ikaduhang pangutana. Ang ikaduhang doktor nga among giduol, ang una niyang duda nga TB kuno.
Ano nakaingon man siya nga tibi nga tungod man ni sa daot sa ngipon ang iyang hubag. Ikatulong pangutana. Hubagid ka sa ngipon ang hinungdan sa iyang hubag sa aping? Nakuyawan man gud ko nga basin og magkanseros ni. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusan. Mibuto na may hinuon ang iyang mga hubag. Diin may nagawas nga tubig nga may sagol nana. Unsa pa may itambal na mo ini? Maayo ka nga amo na laning ipaibot ang mga daot niyang ngipon? Kay daghan pa kay siyag daot sa ngipon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, mamili lang mo usaon pagpadala sa inyong masulat suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is don't wait, the time will never be just right. Ugma na lang bay kay mura mag di alanganin karon ha. Kanang mga procrastinate, kanang mga manyana habit ba. Sunod na lang. Ayaw lang. Sunod na lang kung mo-attend sa inyong reunion. Sunod to egbay. 1 year older na ta. Wala lagi. So, ang saktog yung panahon is karon. Pero huwag na agi mga equally important or more important nga mga atong concerns sa kanabuhi. Depende na ninyo pag-decide unsa inyong i-prioritize. Alright? So, ang atong sunod nga magtatampo, si Lito, 26 years old, taga Cebu. Ano si Lito? Musta naman na Lito Palugod, no? Lito Tinipreday. Dagan kong magkailang Lito. Lito Hirona, Lito Palugod, Lito Tinipre. Musta naman mo? Musta ang kinabuhi? Brad Renerio Abela og nung Bert Abela diya sa Lahug. Mga si pare Dr. Bing Sanchez na diya sa Paknaan Mandawi ha. Nakana ba yamin ng inyong Paknaan pre? Ang hatag may mga goods, mga relief goods after the typhoon na mga chungwa doctors. Ako'y driver. Ako'y driver sa among van. Regards sa mga taga Cebu ha. Mayong adlaw. Mga Lopez family diya sa Tinago. Saan? Tinago ba niyo? Si Joe ug musta naman mga Kihuti family. Okay? So, going back to our sender, si Lito. Unang pangutana, may daot lang nga ngipon ng akong asawa. Unya, mihubag naman ang iyang ubos sa naong ug abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang nga ngipon. Ngano man? Well, mga hisgot tag ngipon, si Dr. Kenneth De La Torre ang expert, o Dr. Iman Trusio, or Dr. Bonifacio David. Akong kauban dia sa Guillermo Laboratory, ha? Akong clinic dia. Si Dr. Nilyama, ha? Mao ni sila yung mga expert niya ni. Kaya kini mo kung atong ngipon, kuha ni siya. As we all know, na ay suksok ka, kanang molar, kanang bag angle ba, nga ma-affected, porbida, mura po ning bukog nga lisod gyud kayo. So, ug naay infeksyon, apektado ang neighboring part sa naong. Ya, mudagan po ning nga rin sa abaga, nga rin sa kuha mo nga danger zone ning atong naong. Na ako'y nakailang nasukmagan dito sugod sa Southern Leyte. Ubida, ingon man kuan ang doktor nga slight physical injury ko, no? Slight physical injury na nagdugo. Kaya kini nga atong naong danger zone ni siya. Doon ni sa utok. So, mamatay ka na. Ug naay blood clot nga napita mubara sa pagdaloy sa dugo diya sa brain. Patay ka. So, ug aris kamot tingali sa bagtak, slight tingali. Ug naa na kani sa naong nasa ulo, I don't think so nga slight physical injury na. Komentaryo lang ko na ha sa medical doctor. So, patanaw ni og usa ka dentist, ug angay na ba ning ibton ning ngipon sa imong asawa o pastahan ba lang, ha? Kay lisod ba ya pog mag artificial tagngipon kay mga lahi ramang ginang original. Alright? Tunod nga pangutana. Kaduhang doktor ang among giduol ang
iyang duda nga TB ko no. Duda ka? O, pero wala laboratory. Nganong naingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot nga ngipon ang iyang ubag. Posible nga TB ba sila ipod na po diha. Pero mo lagi na pasama sa katong paparihaan ni nagpada nga sulat-suliran ningon ani. I-confirm ning ingon nagnaay TB sa namo po'y TB lagi sa bukog, na po'y TB sa baga, ay TB sa anywhere in the body. Pwede ka masakit og TB. Kaya mo katay maning TB basilay na ana ni sa lawas. Pero kinahanglan nga ma-confirm through laboratory workup, ha? Kana ba gyud? Di kay magduda-duda lang nga tagaan ni kag anti-TB quadruple drug therapy. Ay inisip pampisin isoniazid ug tambutol. So mo anay quadruple drug therapy sa TB. Na available man ni sa tong mga health centers, ha? Kon diagnose gyud nga TB, ha? Sunod nga concern, hubag gyud ka ngipon ang hinungdan sa iyang hubag sa ubos sa naong ug abaga. Nakuyawan manggod ko nga basin makansiros ni unsa may among buhaton. Laboratory workup mo ingon ko CBC usana, ha? Kay kung naay infection taas kay kag WBC count sobrag mga 10,000 plus design sa symptoms, posible na mga buto. Maobserbahan man ganin mo nga kung naay infection pananglitan sa liog, infection sa dinindapit sa abaga, ang imong mga lymph nodes. Sa may binisayag lymph nodes, mga lusay-lusay ba sa ilok, mangdagko. Ha? Mo na talibadon, mundagko ang mga lusay-lusay. Sugyot nako nga magpa-laboratory workup. Tagakuan Cebu ramang kalit sa high precision dito sa akong clinic na ay kuan dito laboratory Gilyamak, kumpleto na diya Gilyamak laboratory nasa Tiangco. Akong advertise sa gamay ha. Naabay ako ng clinic di kay ako may tigpirma sa neuropsychiatric evaluation sa mga job applicants. Pertindagana kada adlaw ano usa sa akong trabaho. So dito man mo pa-check up masuta kung unsang klaseng kagaw ang naa diha. Para ang doktor may bawo sa dugon sa tambal nga yatag. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, ni buto naman ang iyang mga hubag diin may ang gawas nga tubig nga may sagol nana. Unsa mang itambal ani antibiotic. Mao ka ni amo na lang ipaibot ang daot niyang ngipon. Dentist ang mo decide ana ha. Kaya daghan pa siya og daot nga mga ngipon. Basig kulang po ni siyang mga vitamins. Ang gingivitis na ni siya, kulang og vitamins, calcium, pamandiha ang magpa-healthy sa mga ngipon. Patanaw ni dentist na ngadto si Dr. Miliama dia sa Gilyamak, si Dr. Bonifacio David ug clinic pa ba kanay og Iman Trusyo, si Dr. Bukaw sa batong clinic Dr. Bukaw. Ang mga dentist ni sila, ha? Ina lang ni repair mi doktora ni Dr. Obra kay para di mo pa mayroong dako. Okay, Kenneth Delatory, mga dentist ni sila. Ha? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra, hinauton talit, nakasabot ka sa kong speaker mo. Ipatanaw ginag-dentist, di kay magbut-buot lang, kuan, tanaw, kay na ba na sila cleaning, no? Sirita na nila dag tubig nga, may presyon, lagpot ang mga nana, ang mga kagaw, kuan, pastahan, or ibto ng ngipon. May solusyon na. So, until the next time, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ko niyo sa pangan nga Bing Minyo, taga Dipolog City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa right of way sa silingan namong lote, diin pod kami moagi, kay natunong man kini sa among lote. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mananghidi ay may niluwil ninyo ni Papa nga may plano may nga maglain og puyo. Uy, gano'n ba na? Nga okay raman ang mo din sa bahay, di ba? May nahimo ba Miss Papa ninyo nga gikay ubos ninyo maong nagplano namong maglain? Si Mama. Maoy. Siyempre, minyo na good me. Og nagplano nami nga mga anak. Mao nga magkatuon nami nga magpuyo sa among kaugalingon. Nga dili na magsalig ninyong Papa. Og naningkamot man sa dang akong bana mga makaluti mi.
So nakapalit na mi. O giplanuhan na namo nga tukuran na mo bay bisa gamay lang good. Kay kami pamanduha. Okay ramang gud unta din sa bahay. Ma, doon na ba ako mga igsuon? O dili sad ko magpaabot mga doon ay malain na mo nga hangtod karon. Niya pa uban ninyo ni Papa, kami si Luel. O si Luel sab, dili sad kampante nga nangipon mi ninyo. Sige lang good pa. Ano ba sad makaton ming Luel nga magkida o galingon nga dili na magsalig ninyo. Nasiki kod, kamo kod. Unya kanus aman ninyo planong magtukod og bahay, ha? Kay mo suporta ming papa ninyo. Ay, kanindot pamation nga diya nagitapuyo sa kaugalingon na itong bahay, Bing. Kiniging akong, gini akong kipangandoy ka ni Alto pa. Uban mo. Bahala o gamay nga bahay, basta. Ato agyod, nakauban ka. Maog yun. Og salamat ha, Luel. Nga uban ko sa imong mga plano. At least karon din Wala tayo naon-naon nga maikog ta. Kay lain ang tong bagi puyan. Karon ato na gyud. O gusto ka, bahala gamay basta ato ah. Sige lang. Kung may anak na unya ta, hinahinayan na natong padako. Kaya siyempre, magkadako na niya ang atong pamilya. Puso na tas kwarta na. Sugdala natong padako ang atong pamilya. Magbuhat at nagkamagwanan. Amay mo. Lamig yung muluto niya akong asawa, eh. Lalambok na ba ko? Sugkad ta nga naglain. Abadi oy. Ano di sad ka makaingon ng imong pamilya nga pasagdan ka no? Ay, tuod ay Luel. Kinasilingan natong luna ba? Giloti-loti sa tag-iya, gibaligya. Ba? Oh, may noon. May silingan na ka. Lagi. Mualigri na unya ta dinhi. Kay may umaabot naman tang daghang silingan. Luwel, diha ba yan nagsukod-sukod ganina diha sa atbang ni atong luti? Nagunsa ka to sila. Para asa ka to ilang pagsukod-sukod. Halibaw ka na. Angay tang malipay. Ha? Nga naman? Maghimo ko na sila og right of way. Dako-dako. Og anisang ko sa tong lote. Buti pasabot ana. Maka benepisyo ta. Di na ta mag-antos ng gamay na tong agianan diha. Og maagianon niya nigsakyanan. Kay dako-dako man nga right of way. Ah, kung maudi ay na. Ana na taagi diha. Pero kinalata nga mananghid una sa tagiya. Og mahilang unta og musugot nga ana taagi diha sa ilang right of way. Recorded by X Thunder Gaming. Mga buutan rasad ang nakapalit sa silingan na mong lote. Nisugot rasad sila nga adto mi moagi sa ilang dako-dako nga right of way. Medyo hamugaway na ang among pag-agi, labi pa kay nagplano nami nga padak-an og gamay ang among bahay. Sayo na lang namo og pagpasod sa among mga materyales agi sa ilang right of way. Unya, si Luel. Asa ba man di siya nga nagpalit manig materialis, dugay mang nabalik? Luel, asa pa di ay mo? Nadugay lagi mo. Dalabi sa highway. Tungod diya sa ato Di mo yung magkasudoy kinausap ba nga silingan nato nga. Nagpapanday silang bahay nga naman sa tunga sa kasada. Naman nila gibutang ang tinapok nga bus nga para silang konstruksyon. Unsa? Binga to ako no. Ina nga di lang ibutang sa tunga sa kasada ang ilang bus para silang konstruksyon. Kaya di ba ta makagi? Hangyo lang. Sige. Ako atuon. So kami pang mo-adjust ninyo? Ha? Ay, kuan. Hangyo lang ning amo, sir ba? Kay nagpatukod man sad gud mi og bahay sa tumoy. Maghawl mi. Og may materialis ming ipaagi dinhi sa inyong right of way. Kung mao, ipasira ko na lang siguro ni nga right of way. Ikaw mo na may noy magbuot. Sir, ay kuan, sir. Hangyo lang ni ba? Hangyo O kung sa lang. may gusto ninyo, ha?
Nga among pumunito ng among mga bus diha sa tunga sa kasada? Aron lang yun mo kaagi? Ha? Kami na lang pirmi ang mag-adjust ninyo? Kuan sir, hangyo ra man gud ning amo. Wes, sultihan talang mundaan. Nga ako na ning ipasira ang tumoy ani nga right of way diin to ang mahimutang sungko sa iyong lote. Amo ning kuralon. Unsa? Grabe yan naman sa bnilaw eh. Mihangyo naman ang tata. Gani. Gitarong pa unta na hangyo. Natandog siguro ang garbo ato eh. Diyang akong gihangyo. Basig na kaingon nga kita pa'y paagion, kita pa'y magbuot. Nga unta ni hangyo ramang ko adtugod. Kung ilan ang sirad diha, no? Maglisod na kita. Plano rin pagkinataan ako mo palit og sakyan nanda. Humanato nining atong bahay. Pero asa man ulit agi. Sige lang, sawayan akong adto og usab. Muhangyo kong usab. Awa na. Dili na. Nakadesisyon na mi nga kuralon na namo ang right of way. Kay mo na mong parkinganan. Unsa, sir? Na, sir, ay pahangyo lang ko din taon ni sir. Uy, kay maglisod man unya mi dito sa tumoy, kay nasuok man ang among bahin. Dili na akong problema, oy. Pangita na unya mong broker o pag-anda mong abogado kung gusto mong muagi din eh. Ha? Abogado? Naglibog ko sa iyang giingon nga papangitaon ko og broker o abogado kung gusto mi moagi sa ilang right of way. Kinahanglan pa bago di ay na? Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Dili kami ang tag-iya sa right of way. Unsa pa gyud di ay balaod aning right of way? Apil ba mi o may katungod ba sabming makaagi sa ilang right of way? Ikaduhang pangutana. Ang right of way musangko sa among lote. Apan ila man kunong kuralon aron dili mi makaagi. Mahimo ba di ay na nga di ba para man sa tanang tao ka ng right of way? Ikatulong pangutana. Ang ilang giingon o rason sa ilang pagkural sa right of way kay ila kunong himuong parkinganan og i-dead end nila ang dapit sa among lote. Husto pagod ni? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa may among buhaton aron makaagi mi sa ilang right of way? Ang poong pa nila nga makigistorya lang kuno mi og usa ka broker o mag-anda mi og abogado kung gusto gyud kuno namong moagi. Kinahanglan magud ni? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bing. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa tuang mga kapikas, karelasyon, mga emotional, nga mga pangutana kabahin sa tuang mga kabtangan, ato ang mga papilis, mga dokumento unsa pa ng mga kahimtang nga kinahanglan og kaalam og eksplanasyon kabahin sa balaod, please ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Hinaut unta nga sa matag adlaw nga naminaw mo, nalingaw mo sa mga drama o na-inspire mo sa ilahang mga life story and naamoy makutlo na pagtulunan o inspirasyon kadasig para mo padayon tas ato ang kinabuhi nga permi na ko ingon dili perfect si life pero mahimo ra gyud po ng perpekto
kung atong i-turn into positive ning kaning atong mga problema og mga suliran. Una, naara gyud ni kahumanan. Ikaduha, di ni nato kinahanglang dibdibon, no? Kinahanglan sad gyud nato kibawta muda og problema. Ayaw galma guys, no? Kung pananglitan, nagsakit atong dughan kay gibiyaan tas ato ang kapikas. Hala, musamot ta niya kuma nagloblob ta, naglusyang ta, naglago ta. Aw, dubli atong alkansi. Gibiyaan pa ta, nabati pa kog naong, hoy, di jud ko pwede ana ako, ambot lang, di jud ko musugot. Bahala na og unsa kasakit akong dughan, di pwede makakita ang kalibutan nga nasakitan ko. Mara mas nindot pan kanindot na paminawon nga, aw, gabuwag day mo? Mura lagi kagwa. Or, hala, ikaw ra lagi gibuwagan nga nag-blooming. Kaysa sa, hana, unsa naman to ng dagway ni mo, ay tanawa ra gud na imong naong, panamin ra gud dito, panudlay ra gud dito. Diba? Asa man ka gusto? Ingnon kang blooming ka or nagkagidlay ka, diba? Sus, mo gina always turn things into positive nga situation, no? And always, no, nga mahuman ra gyud na kaning kasakit, kaning ato ang kung gibati dinhi kung nabuwagan man ganita, maka-move on ra gyud ta. Di lang gyud ta mawagtangan og paglaom og pag-asa, ha? Ana man gyud ang kinabuhi gud usahay. High and low mo na, no? And magdako na tong pasalamat and a big shout out sa tanan nga mga mo like, mo follow sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. And most of all, sa mga naminaw nato online, Facebook, naagyod tanan atong mga programa din sa radyo guys napod sa YouTube, no? So, ang mga naminaw nato, mga sukintig paminaw sa laing dapit, di gyud mo maguol kung pananglitan mangganig way radyo anang panahon na or higayuna kay naagyoy internet. YouTube and Facebook guys, mapaminaw ninyo ang tingog nako og sa uban natong mga dramatista, mga artista sa kahanginan o katong mga radio anchors, okay? Taga Dipolog ang ato ang letter sender. Hello to the Ma family. Labi na kang attorney Christopher Ma, kang tita Christy Ma o kang former judge Perry Ma o gayan tibok pamilya din ha. Kumusta mong tanan din ha? And Yaya Rose, hello! Punto legal ang iyahang pangutana kabahin sa right of way sa silingan nilang lote kay di man sila kay diin pod sila moagi kay natunong man pod sa ilahang lote, bali moagi sila sa lote atong ilahang silingan, no? Mo ni murag ilaabi man gud nila buotan ra pod, no? So mo ni ang problema nila, no? Nga pangitaan kuno broker ug abogado nga gustong moagi sa ila, kung gusto moagi sa ilang right of way kinahanglan kuno mobayad. So unang ilang pangutana angkon man sila nga dili sila tag-iya sa right of way. Unsa bagyo day balaod aning right of way? Apil ba mi or may katungod ba sa ming makaagi sa ilang right of way? Okay, ani gyud ni naagdili manggud tanan nga mga yuta na ay dalan or naay agianan na magiuban nga nababoy dito sod, no? Pabor ning naa diri mo bitaw nang mas mahal ang yuta nga daplins dan kaysa sa suok or wala pay agianan unya right of way lang. Now, ang kaning duha man gud ni, so imong mga ingon ana nga sitwasyon guys, ang atong tawag ana ang kanang yuta nga naa sa gawas, obligado gyud siya nga muhatag og dan para makaagi ang katong naas mga yuta nga naa sa likod, no? Ang tawag ana mao na ang right of way. Ang dan or ang agianan mga maka-access ang katong mga tag-iya sa yuta nga way dan. Maunay gitawag na right of way. So, duha man na ka kasi nga tag-iya sa yuta. Dominant estate, ang murag ingon nga hawd or ang servient estate. Ang dominant estate mo na ang kanang mangayog right of way, ang katong nababoy di kaagi. Ang servient estate, ang tag-iya na sa yuta, diin sila mo'y obligado or makumpel or mapugos nga mupaagi sa ilahang yuta or mugahin og portion sa ilang yuta para maagian sa dominant estate, no? So, kung moingon ka nga ang balaod manggod ana nga obligado ang servient, no?
servient nagsilbi nga estate nga mugahin og a certain portion sa iyahang yuta para makaagitong naasluyo. Now, ang kaning right of way di pud ni basta-basta nga ang kaning dominant estate katong walay agianan maingon nga akong gusto kana tunga-tunga ko kay maglisod ko ari kog kilid oy dili pod. Naapod na sa balaod naapod na sa balaod nga nag-ingon nga ang list ang pinakaduol sa dalan or mga oy accessible or dili makahasol sa servient estate mo'y itagana as a road right of way. Dili pod makabuot ang servient estate ug aski asa lang niya gusto nga asa siya gusto mo agi. So there should be a compromise between the dominant estate ug the servient estate, no? So kumingon kag apil ba ko so kanang road right of way once ma-establish na siya, guys, no? Bing tanan tao makaagi gyud ug makagamit gyud anang right of way, especially ang mga apektado nga yuta, both the dominant estate and the servient estate. Ikaduhang pangutana, ang right of way musangko sa among lote apan ila man kunong kuralon aron di mi makaagi. Pwede ba di na nga di ba para man na sa tanang tao man ang kanang right of way? You are correct, di bitaw? So ang kanang right of way, yes, dili na pwede kuralon. Kay right of way gani, so dapat dili ra sila ang makagamit or makaagi. Makaagi ang tanan nga ganahan mo access ana padulong sa ilahang mga property. So di na niya pwede kuralon, sayop siya. Ikatulong pangutana, ang ilang giingon o rason sa ilang pagkural sa right of way kay ila kunong himuong parkingan og i-dead end nila ang dapat sa among lote. Husto bagod ni, dili pwede. Now, ug magkasabot mo nga hangtod sa imong yuta muhatag sad kag road right of way, no? Unya kaigo nga mag-parallel parking, magpidpid sa kilid ang mga tag-iya, then pwede magkasabot mo pero dili pwede nga ilaharag yod ang parkinganan. Kung kinsa tong mga maagian sa road right of way, pwedeng makapahimos, no, sa parking area. Kana kung enough nga makaagi ang duha ka sakyanan nga mopidpid ka, no, maghiko-hiko ka din ha, kay depende man pud na sa sabot because I think nalimot man kung mga 6 meters, no, ang minimum nga area nga pwede na to itagana sa right of way kung ang atong tumong is for motor vehicles to be able to pass, no? Ang ilahang ikatulong pangutana, ang ilang giingon o rason sa ilang pagkural sa right of way kay ila kunong himuong adiliday. Katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron makaagimi sa ilang right of way. Ang ingon nila nga makigstorya lang kuno mi og usa ka broker ug mag-andami og abogado kung gusto gyud namong moagi. Gikinahanglan bagod ni? Not necessarily, kay kung magkasabot lang ang mga tag-iya sa yuta, the dominant estate o si servient estate, wa gyud unta ni problema. World peace unta gyud, peaceful na gyud unta atong kinabuhi. Ang problema lang usahay nanay maghinakog dinha gyung laay. Dinha gyud ta magka problema, no, kung maghinakog, no, or magproblema. Diha na ta magproblema. But hopefully dili lang yun unta. Pero in kaso yun, no, I think better nga pwede ra kay silingan man mo, no, so pwede gyud nga sa barangay lang sa nga magkahusay mo, magkasabot mo ug asa dapita, asa taman nya himuan na ninyong tamdanan nga magkasinabot mo sa terms ug conditions pud sa paggamit sa road right of way. Ug dili gani gyud pwede gyud tam akani ngita tag abogado dili broker, abogado kay para mukihag gyud ta for kaso nga gitawag og easement of a road right of way. Meaning to say, ato silang ikiha ang kaning servient estate, ang kaning imong silingan, aron mapugos siya, kay ang korte na may mumando niya, nga kaning nga lugara, itagana na siya as a road right of way, ug dat dili na niya pwede kuralon, kay kinahanglan, makaagira gyud ang tanan diha dapita. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.